Makasunak ang kanagjupiya. Nung waray dadago ako concert nila ng Apo Raul Biray, nakaumbay nga mga kansyon. Ano yun, special lang nila busis siya. Sikat maukat nga ngaaw. So ako kayo, kasi dapat ko na pina-special lang ni busis. Kung dapat ako na pinangangaawan. Si Pepa aksidan. Ang sahit sinamnam na bakit ni Olay. Pinsas mo ngay apa ay 21 times. Si insang kumaon Rosero, konti nga ba kimanok ton 17 times. Sikat mangon na abaka ay apayak ni 21 times. Kariga mo ya Natalie. Sapay lang ko mata maitali tapusong dito yung puso. Ajuan nanta ka mong Chile. Aja kansyon para nung takay turang baak. O takay turang apaay. Kan para malangaraw ta bibiin pipian siya nung paapaay. O ta bibiin siya sa kaon-on ni bungat at guwapo. O ta bibiin siya piyan sa katbaknang. Napagkapawang kinabaknang asing patak. Namno kinagwapo mas duak. Tagalog iya kansyon, Tagalog yung kansyon ko malang dahil na piya ko man yung kansyon. Sa title niya yung kansyon kat dahil sa'yo. Salamat. Naksang gusto mao. Salamat. Tingin ka ang kanong balaw jo, oray side B to. Side B. Para ron ta kay tol mabaing. No, repedyo ni Juan, ito yung bayi-bayi. Tagalog pa lang yung kansyon para rin mabaing. Sa title niya kansyon, kat wag mahihiya. Wag mahihiyang magtanong kung may right meat pa nito, right meat pa nito. Okay, naksanda. So, wala yung kansong customer. Side C. Patakang ko lang. Katmang kansyon ni pina-special at si Jabang ko. Pinangangawan mo. Sa title niya kansyon, ang alamat ng bukol.
No nangisit ti bukel lumboy dayta. No nakulong ti bukel mani dayta. No napait ti bukel parya dayta. No nagasang ti bukel sili dayta. No natangken ti bukel niyog dayta. No nasilap ti bukel kamatis dayta. No nagabay ti bukel nganto ngata. Ito. No nagabay ti bukel. Apel mo ka namnam naman. No nagabay ti bukel mata dayta. No dut-dutan ti bukel. Ito. Shoot-shootan na ya. No dut-dutan ti bukel balot dayta. No ito ma. No nalabaga ti bukel red egg dayta. No naangot ti bukel. Apay bukel hutang? No naangot ti bukel abuyok itang. Naangot ka? No agilo ti bukel kamuro dayta. No naot-ot ti bukel black eye dayta. No nabara ti bukel palsa ita. Siyempre palsaan yung buto. No nasabang ti bukel sibuyas dayta. No nagatel ti bukel kurad dayta. No nakuti ti bukel sikog dayta. Salamat. Natanda istorya ni bukel. Na? Ano? Ulang? Kabasan mo ah? Kansakay ko din undi ako. Wala ito dis kagawad lihat tadi ko aja. Udah pun siya no fiesta. Okay. Udah po ko mamay yung backup dancers ko. Aling ko backup dancer kaya backups. Ter-ter-ter-ter. Say, singaman. Isa ka lamang ibugason si Kak Danota kay Pantoy. Tumangos angkel mo ninteng. Okay, pasensya, gali makadaw.
Hindi daw si Malaysia kung kaya. Kala, daw kita dalo pirip. So kaya rakita matsiman. Piyang ko, kaya ko di mapay. O kung ko pala. Hindi na ako naman sa dito din marag. Kakay nga tayo mga din marag kita sa dim babuadag. Ha, katoy, kano talako, tabuntun. Tabalay ako nun ni Ansisit. Kano talako, tabuntun. No kung tala mo gamo tabuntun, balay ni Ansisit, undarag sa dim, umbadag. Hindi na ako muna tatakot na ito. Kapag nagdakal tayo imam. Katoy, dinadog ko dyan buntun. Nabuksingan mo kayo matabuntun, umbadag muntak na mo. Kokoy, pati ita, temok mo binmadag. Patatiin, tugtog ko dito ulok dyan buntun. Tugtog mo kayo mo, tugtog mo ng tabuntun, umbadag temok mo. Hindi nistorya sa Manong Raul. Panatan Manong Raul eh. Ito yung kada nito na buntun. Ngantay, nga kakate. Isbuang kuga.